ko sa pinabuhi mo, Jesus. Hindi ko mabuhi mo kung wala ka na kami, Jesus. Tumuhiman, kanina. At ipataas ko mga mo, nagpapakan at umuhiyos mga Jesus. Yan yun ang tanan sa paglingkod. Ako magbasa sa tulong sa Diyos, makita sa unang Kronikas, Kapitulo 29, versikulo 14 ngadto na sa 15. Apat ako ang akong katawhan, wala gayoy ikahatag kanimo, tungod kay gikan man kanimo ang tanang butang, ug nag-uli lamang kami sa tanang butang na imo lang usab. Mga dumudumong lamang kami sa imong atubangan, sama sa among katigulangan. Ang kinabuhi namo dinhi sa yuta sama sa anino na lumalabay lamang. Sa atong paghatag atong hinumdumana, ang tanong butang gikan sa Ginoo, ato lang ginauli ang gikan kaniya o ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan lumalabay na. Ang Diyos na utanang sa buhay. Amen. Ang mga igsoon at ang daman at umahalat, umuhalata, umanipayo, sa way pagpinadula. Muhata sa kalipan, diha sa Ginoo. Muhata sa kalipan, diha sa Ginoo. Layong ka ang Diyos, o salita niya, sa malipay kasitasin. Hallelujah. Sa malipay kasitasin. Hallelujah. Maayong gabi sa tanan. Mag-pray una ta. Ang mga namo nga langit nun, nagapasalamat kami Ginoo. Ini nga salapi kinitaan sa imong katawhan nagibalik diha kanimo agi ug magpagpasalamat sa imong mga panalangin naghihimo og gibubo sa matag usa. Bless kini nga kwarta magamit para sa imong kaymayaan, para sa kalambuan sa mga buluhaton ini nga iglesia Ginoo. Panalangin ni usab ang tanan ng mga paningkamot ug mga paghago niining imong mga katawhan. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Subana ko, mayang gabi sa tanan. Before ta mamati sa pulong sa Ginoo, ato sa ta sa mga lampuanan, no? So this time, ato ang i-pray sa Ginoo, ang ato ang mga personal na mga lampuanan, no? Nasayod mo sa inyohang mga naagian, mga problema, mga unsa man sa mga kasinatian ninyo, may mga problema siguro sa panalapi, problema sa panglawas, problema sa relationship. So kana ang imuhang i-pray sa Ginoo igsuon karon na kagabhion tungod kay wala kitay lain na kapangayuan o tabang sa panahon sa mga kalisdanan o panahon sa mga unos sa kinabuhi. Mao ra gyud ang pagdangop sa Ginoo. So ato anang idangop sa Ginoo and the same time ato ang pasalamatan ang Ginoo sa iyahang kaayo sa ato ang kinabuhi. No, kay bisan og taliwala tingali sa mga unos sa kinabuhi nga nasinati ninyo, ang Ginoo nagapakita sa iyahang pabor diha kaninyo ug kanatong tanan sa lain-lain na mga pamaagi. Siguro sa panalapi medyo kapos ka, pero basin di ay sa panglawas maayo kag lawas, walay balatian. So dako kag pasalamatan sa Ginoo. Tingali nakay balatian, pero naa man pud kay kwarta para igo ikapalit og tambal og ika pa hospital, no? So pasalamatan gyapon nimo ang Ginoo kay ikuara maguna sa Ginoo i-plaster. Kay ang pait dira kun masakiton ka, wala pa jud kay kwarta. Amo ginay pait, pero kung masakiton ka pero kwartahan mo pud ka, okay ra. Kailangan kay kwarta pang palit og tambal o pang pa-check up, pang pa-hospital. Kung wala pud kay kwarta, pasalamati ang Ginoo kay basin og maayo day kag lawas. No, walay balatian. Bahalag way kwarta, di ba? Anang uban bahalag way kwarta, bahalag pait basta walay mga sakit. Tama man pud siya. Kaya sayang Ginoo gyud, iya magandang i-plaster gyud iigo tanan. No? O niya basin og daghang kag kwarta pero inyuhang
relationship dira sulod sa balay kay kaguliyang, samok. So sa laing bahin, pasalamatan gyapon nimo ang Ginoo kay naman kay kwarta. O kay namay kaguliyang kana mong ibong i-pray sa Ginoo kay may mga kasamok man, no? Kay mas maayo man gid tong kanang gitawag bitaw na kompleto ricados. Na kay kwarta, maayo kag lawas, unya malinawon pa gyud sulod sa balay. Nagsirap tanay, naghinigugmaay. So mao ginay pinaka-importante. Pero kung na may kulang anang tulo, di man kompleto ricados, pero nagyapon kay pasalamatan sa Ginoo ug daghag pasalamatan sa Ginoo. So mao na gawas atong imuhang mga alampuanan, mga problema, unsa pa man na ng mga problema nga imong nasinati igsuon, idangop na sa Ginoo karon na kagabhion uban sa pagpasalamat sa Ginoo sa iyaha gyud na walay kinutuban na pabor ug kaayo nga gipakita diha kanimo igsuon. So ayaw kaulaw sa pagduol sa Ginoo kay ingon ang Ginoo nga I will never leave you nor forsake you. Ingon pod ang Ginoo nga dili bungol ang Ginoo aron dili kaniya madungog sa imong mapag-ampo. So una nga ang gusto lang sa Ginoo igsuon na ikaw muduol og magpakitabang nga na kaniya. Although nahibalo naman ang Ginoo sa tuang mga problema, sa tuang mga alampuanan, pero ang gusto sa Ginoo na ikaw gyud ang muduol sa iyaha og magpakitabang kay naga-indicate man gud na siya nga nagpaubos ka sa imong kaugalingon. No? Kay kon moingon lang ka nga basta kabalo na ang Ginoo, murag garbuso ra kay ka, mapahitason ra kay ka nga sa ingon ni ana dili ka gani maka dangop sa Ginoo tungod kay nahibalo ka nga kabalo na ang Ginoo. So kinahanglan gyapon nimong mo paubos imong kaugalingon ug magpakitabang na kaniya. So let us bow down our heads and let us pray. Yes, Lord, dalaygon ka Ginoo ni taknaa karon sa kagabhion. Nadungog nimo ang mga pagpasalamat sa imong mga katawhan tungod sa imuhang pabor nga gipakita nga naha kanila Ginoo. Ug nadungog pud nimo ang ilahang mga alampuanan ug nakita nimo ug nasayran gayud nimo ang ilaha karon mga naagian o mga prayer na ikaw magapatalinghog diha sa ilahang mga pag-ampo, diha sa ilahang mga pangamuyo ug imo gayod na ihatag ngadto kanila ang kung unsa ang kabubuton nimo alang kanila ug kanamong tanan. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Usbon nako maayong gabi sa tanan, no? Dalaygon ang Ginoo ning taknaa karon sa kahaponon o kagabhion na makadungog kita sa pulong sa Ginoo kay pagka anindot na di lang adlong Domingo ta makadungog sa pulong sa Ginoo o makadaig sa Ginoo kundi bisan sa mga buluhaton nga pareha karon, prayer meeting and worship service kay importante nga kanunay gitang kanunay tang dikit sa Ginoo kay kung every Sunday ta magpakita sa Ginoo ug mahinumdom sa Ginoo, dili gid ana ta ka close sa Ginoo, no? So mo gani nga dili lang Sunday prayer meeting kundi every day sa ato ang kinabuhi ato gyud natagaan og panahon ng Ginoo sa atong kinabuhi diri man sa simbahan o diha sa balay kay usa na siya kapamaagi na mahisuod ka diha sa Ginoo. Now dili kita magalangan ang patukuranan sa pulong sa Ginoo makita sa libro sa Salmo kapitulo 51 bersikulo
10 ngadto na sa 12. Salmo kapitulo 51 bersikulo 10 ngadto na sa 12, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, buhata sa sulod nako ang hinlo nga kasing-kasing o Dios, ug bag-uha ug lig-una ang espiritu sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan, ug ayaw kuhaa ang imong balaang espiritu gikan kanako. Ibalik kanako ang kalipay sa imong kaluwasan, ug aga ka ako diha sa masinugtanon nga espiritu. Ang Dios magapanalangin siyang pulong, magaamputa. Ginoong Dios, salamat sa imong pulong nga ako ang nabasa. I-bless kini Ginoo nga masabtan namo kini ug ablihan nimo ang tagsa-tagsa namo ka mga kasing-kasing aron adunay luna kining pulong diri sa among mga kasing-kasing. Yatag usab gani kanako ang langit no nakaalam aron makahimo ko sa pagbatbat ug pagpasabot ining imong pulong. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo tanan. In Jesus name I pray. Amen. God renews the heart of those who repent. Ginabag-o sa Ginoo ang kasing-kasing ni adtong mahinulsulon. Og kini siya magdala og espirituhanon na kusog og kalipay. Unsa daw? Ginabag-o sa Ginoo ang kasing-kasing nga mahinulsulon. Diin kini magdala og espirituhanong kusog og kalipay. Now repentance leads to renewal. So kung ikaw mahinulsulon, kini maghatag og kabag-uhan. Manay pasabot renewal. Kay kung ang kung nakay driver's license mo abot ang panahon o tuig o takna nga kana siya kinahanglan og renewal. Kaya nga naman, pag ma-abtan siya sa expiration, og di nimo siya ma-renew, wala na siya visa. No? Bisag unsa nga license, driver's license, kaning lisensya sa mga teachers, lisensya sa mga engineers, architect, o plumber, o sa plumbing, bitawag ana, o uban pa na mga license, no? Bisan pa sa kanang mga professional boxers, taekwondo artist, mga karatista na mga karate na mga sports, nana sila yung mga license o kana na mga lisensya kinahanglan og renewal. Kay kun kana dili ma-renew, dili na gid na siya balido pa. Wala siya visa. Bisag maingon pa ka maayo mo ko mo drive, kabalo mo ko mo drive. Howd mo ko mo drive. Kaya nako nga mo drive nga dili ko makabangga. Kaya ko mo drive nga malikayan nako ang mga traffic violations. Busa, pwede ra ko mag-drive kay maayo man ko mo drive. Pwede ra ko magpadagag sa sakyanan. Dili na siya pwede. Tungod kay wala na kay otoridad nga mo drive pa og sakyanan bisag unsa pa nimo ka maayo mo drive. Tungod kay expired ang imong license nimo. The same pud na diha sa ato ang pagkamahinulsulon or diha sa pagbag-o. Kung gusto ka nga magbag-o, kinahanglan nimo og repentance. Kay daghan sa tua nagaingon na magbag-o nako. Pero dili man maghinulsol. Di man makapangayo og pasaylo sa Ginoo, pero moingon ka nga magbag-o na lagi ko. Dili na ko mag-usab pa, di na ako buhaton pa ang mao nga buhat kay dili malipay ang Ginoo. Pero walay repentance dira sa imong kasing-kasing, wala gyud kabag-uhan. No? Renewal restores life and purpose. Unsa daw ang renewal? Mag-restore, magpabalik, magtukod. Mapatindog pagbalik ang imong ang katuyuan sa imong kinabuhi. Now, basin, igsuon, wala nakamasayod kung unsa pay purpose sa imong kinabuhi. Nganong nag-exist ka, nganong, basin ang imong hunahuna ba? Unsa naman akong kinabuhi? Wala na may paingnan, wala na may purpose. For example, sa mga inahan, mingon na lang ka nga, inaanin na lang gid akong kinabuhi, balay ra gyud, permente. Wala na gyoy mahimo pang lain. Igsuon. Bisag unsa pa man ang imuhang estado sa imong kinabuhi o sa imuhang
kahimtang igsoon, adunay purpose ang Ginoo nganong nag-exist ka. Nganong nabuhi ka pa hantud karon, may purpose ang Ginoo. Ha? Nganong nabuhi pa ka hantud karon, naay purpose ang Ginoo, naay katuyuan ang Ginoo. No, kay dili tanang panahon inana ka. Kung ikaw nagunahuna nga murag wala nay lami ang kinabuhi, wala nakamasayod unsay purpose sa imong kinabuhi, ang Ginoo nasayod siya unsay purpose sa imong kinabuhi. Ngano nag-exist ka hangtod karon mga orasa, hangtod karon na mga taknaa, igsoon. So kung mahinulsulon ka nga Kristohanon, ibalik or patindugon pagbalik sa Ginoo ang purpose sa imong kinabuhi. Para mahibaluan nimo unsa gyud ang purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. Now, ang ato mensahe karon na kagabhion, magaisgot kita ning ginatawag renewal of the heart. Pagbag-o sa kasing-kasing. Now, first, what God's renewal looks like. Unsa may hulagway? Ha? Sa bag-o. Ha? Sa gibag-o. Ingon padri ang hulagway sa gibag-o sa Ginoo aduna siya'y limpyo nga kasing-kasing. Limpyo nga kasing-kasing. Di ba ingon ang verse 10 nga atong gibasa ganina? Ingon niya, buhata sa sulod nako ang hinlo nga kasing-kasing o Dios. Now, kung walay renewal, walay pagkaputli sa kasing-kasing o walay pagkalimpyo sa kasing-kasing.